Hello mga ate, mga kuya. Karon dai padong ta sa mall. Sa nga mall. Hello. Hi, say hi. Hi. Hi! Si ate, Hello po. kababayan natin. Hello po, kamusta po sa mga kabayan namin dito sa Kuwait, sa Pinas? Sige, Sige po. po. Ano pong mayroon dito, te? Ano? Mga damit? Oh, Pwede ba pumasok? pwede. Pasok tayo, ha? Dinar daw to. So, mo ni sulod diri sa mall. Salam. Kasugaran diri mga gamit sa balay man dai ni. Ginagawa mo? Mga termos. Mga plato. Kasi mga may sa pala no? Mga kasirola. Asay mga kutsara. Gusto mga yayamanin na kutsara na ay gold. Asay tinidor. Asay ng lani o tag to dinar 100. Asay tanganan ni kuan uling. Daghang kay kag makita diri aning mall. Mga gamit halos sa balay ni. Gusto kag social nga gamit ari ka. Kuan set na kuan tea. Kasi wala na. Nasa day mga sinina dire, mga pangbata, pangdagko. Siya ay pang sinina sa mga pangbata. Kasi mga ceramics na plato. Tanan kini nga mula kang gisudlan, pero halos mga naa diri sa sulod, mga gamit sa balay, mga yayamanin kung naa diri nga kuan pamaligya nila kay halos mga gold ay mirror diri pero gold ang kuan. Plato dako kayo pero gold. Grabe ka yamanin ng mall nga naa diri. Nasa display na furniture bro. Mga butang nga nagsinina. So mga yun lang. Mga butang nga nagsinina. Daghan baligya dire.
lang sa Takutob.